Human didto sa Bohol, laing kapindusi tonelada na sab sa nagkanayang utanon sa Egbo ang itumod og gibaligya ngadto sa Cebu City ug Mandawi City sa probinsya sa Cebu. Ania si Regine Cabilin alang sa dugang detalye. Human nga nagmalampuson ang unang paglambigit sa Egbo program sa Kadiwa on Wheels sa Department of Agriculture dito sa Bohol, nangandam na sabkaron ang mga personay sa UPAG ug mga mag-uuma sa Egbo alang sa pagdala niining tune-toneladang mga utanon dito sa Mandawi City ug Cebu City. Kapin 12,000 kilos kung 12 tons nga produktong utanon ang giandam sa mga personahe sa Office of the Provincial Agriculturist kung UPAG ug mga mag-uuma sa Egbo aron dalon ngadto sa Cebu diin kini ipamaligya. Kini pinaagi na usab sa Food Mobilization Project sa Department of Agriculture nga Kadiwa on Wheels nga nagtumong sa pag-mobilize sa food supply gikan sa produksyon paingon sa mga demand centers, lokal man o gawas sa probinsya aron sa pagkunhod sa epekto sa Ukraine-Russia war sa atong nasod, ingon man sa pagtabang sa mga mag-uuma sa pagmarket sa ilang mga produkto. Sa pakiginabi kang Ms. Jonaline D. Corpuz, Senior Agriculturist sa Agribusiness and Marketing Assistance kun AMAD, iyang gidayig ang pangagamhanan sa Zamboanga del Norte nga matud niya adunay tinud-anay nga pagtagad sa katawhan niini. Dugang pa niya nga ang probinsya sa Zamboanga del Norte ilang gitanyag nga usa sa makadawat og dugang nga interventions ug mga ekipo sa pagmobilisar sa mga produkto sa Egbo umahan. Diri sa Zamboanga del Norte, nakita namo, Zamboanga del Norte has been one of our active partners diri sa region, no? Kaya nakita nato, they walk the talk in terms of providing support, technical assistance, and of course, if I may say the word, care jud nga nag-atiman jud sila kung unsa ang welfare sa atong farmer, ginatan-aw jud na nila. Ang Zamboanga del Norte ato ang gi-propose nga isa sa makadawat og another interventions, another set. We have hauling trucks, we have trading capital, and of course, mga other equipment, let's say plastic crates, nga pwede nila magamit sa pag-move sa ato ang mga products from the production sa mga EGBU Farmers Association or kung asa man ang atong demand centers, be it local diri sa Zamboanga del Norte or outside of the region, sama sa Cebu. Ipahigayon ang maong pagpamaligya sulod sa duha ka adlaw sugod Marso 30 dito sa Mandawi City ug Marso 31 dito sa Cebu City, diin ipamaligya ang mga produktong utanon sa Egbo, fresh fishery products, assorted dried fish, freshly milled adlay grits, cassava chips, calamansi concentrate ug uban pa nga pulos mga produkto gikan sa Zamboanga Peninsula. Si Provincial Agriculturist Ms. Maybel Bustalino mapasigarbuhon nga mibutyag sa mabungahong ani sa nagkadaiyang umahan sa Egbo sa probinsya ug niini iyang giawhag ang mga mag-uma sa pagpadayon sa ilang pagpugi tungod kay para ra usab kini nila ug kay anaaman ang gobernador sa probinsya nga kanunay nga nagpaluyo sa maong programa. Para sa atong programa sa Igbo, dagko kayo ta og pasalamat og daghan pug kayo ta karon og produkto, no, atong gibanabana moabot na ni og mga 13 tons siguro ang ato og makarga ni tanan, moabot ni 13,000 ka kilos ang ato ang produkto karon gikan sa nagkadaiyang mga umahan sa ato ang Igbo. Ako lang is sana tanan nga mga Igbo farmers ayaw og kaluya, way luyahay kay kami diri uban sa provincial governor Roberto Y. Uy, ang ato ang kabagamahanan sa Zamboanga del Norte dili gayud muundang og tabang sa atong mga mag-uuma kay kana mo gid kanay ato ang usa sa gipanumpaan nga serbisyong totoo para sa mag-uuma sa Zamboanga del Norte. Mabuhay ang Igbo. Samtang atul sa maong adlaw, misaksi sa gihimong preparasyon dito sa UPAG ang mga personahe gikan sa Regional Agriculture and Fisheries Extension Network kun RAFEN. Mibisita usab sila sa umahan sa Egbo dito sa Ubay Binyan ug Upaw Dapitan City aron personal nilang makita ug masinati ang mga pamaagi nga gigamit ug gisunod sa mga mag-uuma. Gikan dinhi sa Office of the Provincial Agriculturist kan UPAG, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyok sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita. Steven Cabalida Bibloni, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyok sa kalambuan.